Jesus mipasan sa cross, nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Ito mo sa imong santos nga cross, itubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Tungod nini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilantang sa cross. Busa ilang gidala si Jesus. Igula siya nga nagpasan sa cross ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabira. Sa Hebreo ginganlan kining Golgotha. Pamalandong. Sa tumang pagpailog, gidawat ni Jesus ang cross sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini ug misugod sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakat-on kita unsaon pagpas-an sa atong tagsa-tagsa ka cross adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita niining mga pulonga. Kung may buot nga mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang cross sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Pag-ako, O Diyos among amahan, diha sa imong anak nga sa Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga malasanon o matuod nga dalan nga among sundon. Gihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat, sibo sa iyang mga paninginan. Kabangi nga sama kaniya, makapuyo kami alang sa uban, sa walay pagpaabot o ganti. Itugot nga maangkon namo ang iyang kinabuhi, hangtod nga dadon kami niya, nga kanimo among Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen.